Guys, may hapon guys. Ang ako ang tanom guys, di ara. Aksyon na o kalayo sa atong tanom. Ako na ning gipang limpyuhan, gikuha na nako ni og kanang bulak kay ang kanidang bulak mo oy makamatay kay guwang naman ni ang bulak ko. Ani ang bulak mo ani ang makamatay si mo ni ang atong kuha. Kani wala na ni mga udlot ipanguha na nako mga udlot ni ara kani panguhaon din ni mga bulaka di ay ang atong malunggay. Oy naibot naatay. Ang ato ang kuan manitri atay namunga na pud nga atsal duha diri sa gawas kay murag daghan ang namunga wa na mama kuan gyud taan ni ron la na isili kuha na ko ni ang andog na sili guys kay may na lang ni ito si banana dilik og sili dugay-dugay nakuha ka po og sili sukad nga nayayay kuha na ko ka po og sili guys kani halang kini nga sili kani nga kuan ang ato ang sili diri wa pay hinog nakakuha ko ganin naghinog tulo ka buok perting gagmaya nindako na to ang kuan singalan na ni ay tamba sa ubo man ni naara ipangbutangan ako uling kani gabon nagilo ang ato ang kaning halugbati akong gisibok kay diri man unta to ana diri kay akong mga iro gisakyan na matay ang ako ang kuan namatay ang ako ang alugbati musulod na tagas kay nag-ulan na guys mabugat unya ta guys so para bata nakaligo unya si banana mag-init na patug tubig kay trapuhan na pag ato niya baby ko niya ron baby ko niya kay akong trapuhan oy kay magsakit siya inanapon ko na siya unsa binuhatan nato niya mo pud iyang ibalo sa kuha ana din na guys no timura ra gud gihapon nagkanang kuan guys kana bitang tawo guys kanang mga tawo ba unsay binuhatan sa tawo nimo mura po na imong ibalos mo kung maayo sila sa imo maayo sad ka sa ilaha og dili sila maayo sa imo maayo ra gihapon ta pero dili na ta mo salig ana ba dili ta mo balo sila og kanang dili minaayo gihapon pero ang atong pagsalig wala na kanang wala na tay salig ana ba akong gikuha ng trapo kay mayra po di ako ang gi kuan di ay kay ang chinilas akong baan na ba kay maguba gini siya ulan init kuhaon ako ni kampapa ba ni nako kani so kung papa pento ni bag okay ninyang paligas apan yan nasuot niya mabulag niya ulan init yan na kay para di madaot masulod na ta guys siga na tong suga diri gipasiga na ko daan nagatang ang mga patoy-toy si Dagol. Day, sulod ka, day. Naasi ko ang dudong gamay. Dili na ito pag-iyon si Inday diha kay. Naka-harvest na po tag sili. Kasi banana mukhaon way sili. Mangita, mangguna siya sili, guys. Ako ang mga tanom, loe kayo, guys. Pag dili na ako mahikapan. Sa una, taga-adlaw na ako na ginahikap. Mutong akong tanom, guwapa kaayo kay. Taga-adlaw na ako isosriyahan akong mga tanom. Mura po din na sila ka ng tawo guys no kay kinahanglan gid pud nimo istoryahan duay ko mga tanom napadiri ang ako ang duha ka patoy-toy asushush tanaw isa ka kita sa konti asushush asushush nagtapok na yun tong isa ang inyong mama wa pa nanoktok to asulod naluto na to ang nilunga guys karon kay murag okay naman ang akong pamati ako na pa mapakaon sa mga dugi kay si banana Domingo na ba yung ugma ali na day dali Domingo na ugma guys nya sunod ugma trabaho na pod so ako rin magpakaon sa mga dugi rin relax lang sana siya diha tulog lang usa na siya kay trabaho na pod nya pagka pila na pod ka adlaw magkuan na pod na sila mag-travel na pod na sila guys so ako ning limpyuhan di ari guys kuhaan ako nig abo na di na magud maigo ang kaning kuan guys katong butangan nag-abo sige butangan ako si Lupin guys wala ko gilabay kay sayang man ara ang katong mga abo niya mga kuha mga kaliro kinahanglan na pud ba naghinisan kay mga gwapa na kay kong kaldiro guys
Kanya itong kuan. Tanaw nimo pati naghanaw niya pag sukan dito nimo. Gamay ra day kaayo. Ya masulod. Diba? Limpyuhan. Ulan na pod. Pero okay ra mag-ulan kay para dili na pud ko makakuan. Maka kuan sa tanom baka hindi na ko makabubo. Kay kung si banana magbubo guys, pati ra yung hay kay kung ako manggod guys, bas una umayo ang tanom. Kanang makaligo gid sila maayo ba niya. Taga-adlaw na ko liguon. Ug dili na ko sila magisbisan anang gabi pagkabuntag sayo bisbisan gid na ko na sila. Manana na ko inatiman ang akong tanom guys. Sama sa kong pag-atiman sa akong bana. Pero kung kagalingon, di ko katiman kay kasakit ko. Nabalikan ko kung sakit. O na ron, problema. May kinatiman sa bana o sa tanom. Pero kung kagalingon, na. Ikaw dagulhan, nangihi na pagkahaka ng her ni Moron. Maglagot siya kuning dagul guys. Muna usay ka na siya guys. Maduklan yun na siya guys. Sag-ahalang mangihi. Pero og ka na bitang bagong kan guys, nang limpyo ang balay guys. Kanang bag-ugo kung maglimpyo, dili pa siya mangihi guys. Pero pagkataod-taod ana, ihi na po na siya. Di man ko na siya kagawas good dayon kay si Dudong gamay nga yang anak. Gasigi og atong niya. Kaya kabro sa portan mo, ana din lili din no. Siya din no. Nara ang gaatong. Ug aha akong chinilas ug asa ko. Ito ay kasunod. Atong kuanan ang kuan guys. Ang mga ihi ni dagol. Naway man gud pud og atong gunalan unya. Di man pud siya makagawa so. Ote mahimo ato na lang yung trapuhan. Ana. Ay, in Jesus' name. Wait lang guys, kaya ko siya ibutang ang kalan sa ubos guys ah. Aro guys, giandam na po na ko ang ilang mga plato guys kay hapit naman sa glasin ko. Ingon ani ko di ari guys, pero na ko nga murag okay na kong lawan. Mulihok na dayon ko guys. Dili ko nga kan abitang magpalangi sa ko ang sakit, dili ko guys kay ngano. Maluya ko samot. Maluya ko samot. Nya, bughat. Ayun na lang po, ayun po. Yun na itugot. Kaya okay naman akong pamadiron kasi akong niaging adlaw, mga pila ka adlaw. Taon okay na akong gibati. Muna ako makaibalong kung gusto kong gibati, good. Ug na okay na ba ko uga pa ko na okay. Nakakuan mo po ko. Pero kasi banana yung taon, parting tulog yung taon niya. Malipay po guys, magkatulog na siya guys kay sa iyang trabaho di na siya makatulog ay di siya katulog kay ngano. Mag-atong na siya sa ihang boss kay ang ihang boss mangog lakaw tarol o diretso na din na sila lakaw. Usay gani dili na siya maka-text na ako yag kanang mulakaw na sila kay taga mulakaw na sila mo text man gid na siya nako ga adto mi ni sir sa nana maka-text siya nako yag abot na nila og ahas sila gi og ahas sila numuno. Dito na siya maka-text mo. Adin. Dito na siya maka kuan nga ga na nami dari ga kan sir. Okay, masabot na lang po kasi niya. Naisay na mutupak man ta. Mutupak ako ng auto. Kung ano ko yung magka-text. Hindi siya. Gawas mo ko ni sir ga. Lakaw dayon. Mutunga na ko ka-text. Hawa, diha kay para dili ka makuanan. Stricto kay ka ba? Ito nga siya nga. Pag gawas mo ko ni sir guys. Ay ga. Lakaw din. May mutunga ko ka-kuan sa mo. Say, matupak. Hilom na lang ko kay. Kuan man. Dili lagi magkuan dagol pa ikaw na lang hawa di dagol kaya wala ka nang ang mga ito guys makiglambing yan stricto kaysa siya her ina lang mapinto siya ng hawa
Ikaw hawa diha, ikaw. Hmm. Ay, Diyos ko Lord. Karon kuhaon na to ang kuan, ang kaning ang nilungag kay naluto namang nilungag guys. So luto na to dito. So kuhaon na nako guys. So guys, diri ra tataman guys ug salamat kaayo sa inyong pag-subscribe sa akong YouTube channel sa akong mga solid supporters. Thank you so much guys sa inyong walang sawang pagsuporta sa ako ang mga vlog. So guys, amping tang tanan. I love you all. God bless. Bye everyone.